Namatikdan karon ang pagtaas sa presyo sa bulad sa Cagayan de Oro City. Matud pa ang sagunsong pag-ulan ang mo'y gitudlong hinungdan sa taas presyo. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Ang Cagayanon nga si Marivic Sofocado, sobra 30 ka tuig na nga namaligya og bulad sa dalang Quirino Street sa Barangay 37 sa Cagayan de Oro City. Sumala niya nga namatikdan niya ang kanihit sa mga mamalitay og bulad karong panahona. Sukad sa pagsulod sa tuig 2023, misaka sab kuno ang presyo sa mga bulad nga gikan sa ilang mga suppliers sa Zamboanga City ug Iloilo City. Ang ginatudlong hinungdan sa taas presyo sa mga bulad ang sagunson nga pag-ulan nga nasinati sa isla sa Mindanao. Dili kabulad ang mga mamularay sa Zamboanga dayon wala po'y panguha ang mga porciner. So mo nang ni increase gud ang presyo sa bulad. 20-40% matud pa ang gisaka sa presyo sa bulad. Ang tamban kung kaniadto 100 pesos lang matag kilo, karon 160 pesos na. Ang marot o ang goodbye head, 400 pesos na matag kilo, gikan sa 280 pesos. Misaka sab ang presyo sa bulinaw, nga anaa sa 300 pesos hangtod 700 pesos ang matag kilo, depende sa kadako, ug ang danggit nga 260 pesos gikan sa 180 pesos matag kilo. Samtang ang pusit nga bulad mapalit sa 1,400 pesos hangtod 2,000 pesos matag kilo, depende sa kadako. Sa una, may mamalit og konsumo tag sa ka kilo. Karon 1/4 na lang, usahay bali 50, usahay bali 100. Ana na ang trend. Ang ilang magamit for that day, mura ilang paliton. Hinuon aduna man sab kunoy mga bulad nga wala misaka ang presyo, apan katong dili kaayo halinon. Kani akong gapaliton, baratohon raman. Oh, tilapia lang kay medyo barato. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauloyap para sa One Mindanao.